Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Kita bay, kung kinahon sa gani, kung na yung mga guba nga bongbong, tawag ka nagapon ko, ay, pangitag lain, ay noon, panday mo sa noon ka, ikaragi makabuhat, anak. Dave! Oh, uy, yabutay, yabutay mong asawa, bay. Salay pa Day. gani, sigit-sagit na simpangan. Sabi ikaw yun. Taka na mo, bay. In love na imong bestie friend, abay ni mo, bay. Unsa? Laki biya ko bay, makabantay ko kung sa pagtanaw sa kababae na tuso sa kalalaki. Siya, ruwa ka makabantay, anak. Kana na siya ba yun? Ah! Siya laipuli ni Aning Imi, bay! Bay. Sige ngunin mo. Kuan si Aning Imi ni mo ba? Bay, kung komedya man na, dili katawanan. Diyaw na ka. Bay! Bay! Ula, suko tingnan ito na kong buta, ah? Iyay. Sabi ako giingon nga angan ni di na ikasuko, eh. Wa man tingali ko giingon nga masuko siya. Noy, asa to pa ingon si Dave? Ah, ato lang nga tingali dito. Ay, lagi ko nunuya. Batan, parehara may edad na, Dib. At tuloy to, day. Murag nasuko mo to siya, day. Ha, nasuko nga naman. Ambot lang, mingon mo ko nga, ipuli ka sa iyang anhing asawa na si Eme. Murag na lang, magtimpla to niya, no? Kinganla ni mog anhing si Emmy? Sabi nga na, niya ng babae nga, iya magibiyahan niyang laki, ha? Ha? Miagi naman. Wa naman. Be, sabi tawagan na. Noy, Berto sad, uy. Inuwi na sad. Masuko kid si Dave, kay gianhing man nimo si Emmy. Para sa patay ra ng anhing, Noy. Ikaw sad gyud ay. Anong paras patay naman? Katulagi nag-MC pista dito sa Pikas Barrio. Gingnam lagi ng late nga konsihal nga i-acknowledge na to ang pag-abot ni late konsihal Imiktin. Di ba? Paras patay ram Japon na. Unsa man to yung gingon, be? Unsa man to, be? Ay, paita sad nimo, uy, Noy Berto, uy. Sige, likagnuhin ako, day. Abay lang. Ang kay magwang man ka na kong edad. Abay na lang, bay. Abay mo hindi. Abay na siya mo tawag na ako. Siya batian ang pagkamano, eh. Lain na kayo, eh. Lain ba minahon? Inundong mi, day, ha? Old Carabao eats young grass, ha? Ay, kalimutan na. Ah, sige, sige. Sige, Noy, abay ha. Atosin ako si Dave. Ano yung abay? Ay, okay na. Nagabay. Pero, nagyapoy, no, eh. Lain na tao na, eh. Dave, Oh, Jen. mitapang ka mo lagi nagpanukdok. Aron mas dali mahuman. Gamay naman lang good na. Mahuman naman na. Gifinishingan naman na para kapintala na ini kauga. O magasugod ka na unya sa dimadugay sa imong negosyo. Huy, kalawang ko ni mo pangupaw. Naguna-una ka pa sa binuang ni Noy Berto ni mo, no? Mura makagkaroon pa anak niya. Uy, ang komedyante magina siya. Dugay na hinon mo nag-uban-uban. Ikaw ba? Warto, sa buot ang iyang gisulti, uy. Wala ko makauyon sa mga komedya niya. Inahan pagyapon sa akong anak si Amy. Bisan kung bibiya pa siya namo. O dili ko gusto nga iyang yaga-yagaan. Dave, Nahisalag man siya karon. Pero usa ning mga adlaw, matultulan ra niya pagbalik ang dalan. Balik namo nga iyang pamilya. Dave. Sana all paabuton. Magpaabot ko ni Amy. Bisan ko sa katapusan, luha pagyapon ang akong kapainan. Dave. The world was wild. Nana, humanda ka na ha. Inabakiat kay babungkag na sa nang imong buhok nga gibangan ni Auntie ni Mojini.
Di man ako kiat ko, Yuya. Di man ko papatlong, Auntie No. Uy, kay good girl si Inday Elaine. Andam na mo? Mm. Andam na mo? Ako ba, andam na ko ba? Ganina ra, huwat ako niyo dali. Pagawas mo niya. O, tana. Tana, tatay. Kupot ako, tatay. Ali, kubot sa akong kamot. Kupot put ikaw pikas na ko. Kamot, Auntie Jenny. Sige na. Sige. Nana, Mukupot ako sa pikas mong kamot. Kinig yung bataa, Sinatana mo, sali na. Muna lang kong gawas kay baghuot sa putahan. Nakuptan na, ibig mong to, diha. Apil lang. Kupot-kupot sa One small happy family na tatatay, no. Ha? Tatay. Unsa man nak? Pwede si Auntie Jenny na lang akong nanay? Elaine. Unsa? Oh, Auntie Nanay Jenny, ikaw na akong nanay ha. Ayaw na biyai ako, tatay. Ayaw na mi biyai. Elaine, unsa ba nang gipanulti nimo? Dali na, dili ta mahimo nga maliit sa misa. Kay magpa-blessing pa ta karon sa kananan. Sunudayin mo na ako. Ay, dali na. Musunod na ni tatay nimo. Dali na. Oh, Auntie Nanay. Ikaw ha, madungkan ka ni tatay nimo. Gusto man ikaw ako, nanay. Gusto man ako. Pero dili man gusto si tatay nimo. Ikaw? Gusto. Ganahan ka ayo. Pero, unsaon taman, di man ta makabuot ni tatay nimo kung dili siya. Ay, baya tatay, oy. Ganahan man ko ikaw ako nanay, pe. Di na ko ako mama. Bad siya. Elaine. Yes, kani, manag-blessing. Ngao na tanang, tumay. Kaon na kayo magipaabot na. Ako sa mo day, may parehas ko nas atbang, nas gawa si Hilantaw day, kinay gitanaw. Unsa? Kinsa ba? Kano siya? Lingi. Oh. Si Daniel? Ah, Tanawa ay. Abi pa lang. si Abi pa lang. Ano, magdiri lang ka mutagan na itong, hindi mutagan na tarong lang, ano ka? Uy, di ko gusto mo ikasulti niya yung asawa. Kung mahibaw nga kanunay na magkita yung banag ang akong anak. Sa kanunay nga panagsara man. Kung makagayo naman sa sisir, di ba? Bisan na. Ay, bisan hadlog na siya. Unsa? Hadlok sa unsa? Nga may mabanhaw, nga dili angay ng mabanhaw. Aba, oy. Gwapo gina zero. Si Danilo. Ni mo. Sus, bisan idara na, liwat kisang bay Dave. Gwapo. Kung ako pa'y babae mo, ay nang, sus, papermi ko pa dira. Hayok ni mo. Kaya nagpamigdo ha, kundi, tarlo pa. Saba, oy. Sige. Ikaw, di ka pa jir-jir. Bukong puta. Amaw ka. Hala ka na bitay. Tapos kita ito, Nang! Sabi ni, hindi na ako kaon na ron. Binuha ron ang taon to ako eh. Ay, taning man na sa tayo asawa eh. So kung sa oras na to, magkanahon na kitag bati. Pero sige na lang. Baka na yung kinabuhi na to. Uy. Bay, Oh. unsa ba ka diha? Tigre. Kuha akong plato dahan bay. Pasugdan talaga ng gamay nato nga negosyo, bay. Salamat kay bay ha. Gikan sa pagabanday karon, badi-badi na sa kunimo. Sinso na gitaw tang akong ranggo bay na sinso na. Bay, kung maparehas na gadak ko sa McJolly ang imo ang pagkaunan bay, muha niya ko manager ha. Sige ha. Sige na. Sige ba? Ay. Yan ang imong kape. Busy ka? Dili ba obvious? Di ang makapokus ang akong mga mata sa laptop. Dugay na magud nga wa makabakasyon ba? Gusto ko mabakasyon sa laing nasod. Okay, Gusto ko atog Europe, sa London. no. Ha? Kay? Nindot man ito, di ba? Sa una, not anymore. Kay?
Kay dili na usab safe ang pipila ka parte sa ilang kadahanan dito. So, it's a no. Nga naman. Really, Amy? Mag-discuss gyud ta anak karon? Siin kun unsa ko kabisi karon? Okay, sa Hawaii na lang. Aron magamit ako ang akong swimsuit. May nindotang beaches din sa Pilipinas. Gaya kagamitan nimo sa imong mga swimsuit. Pero gusto ko sa laing nasod. Gusto ko magbakasyon, babe. Okay, Okay? Okay, okay. So, kanus okay, you can go. But dili ko makauban nimo. What? Nga naman. Cause I am busy. Bahala ka. Basta, pabakasyon na ako ha. Bisan ako rang usa. Wa pa ko yung plano no nga magpakalusyang lang ko din sa kondo. Kaya gilimitahan ni mo ang akong mga lakaw. Whatever. Gusto pa. Babe, gusto na kong makabaton o kagalingon akong bahay. May mo bang patukuran ako nimo o kagalingon akong mansyon? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!